Ito mga par. Kanang ani, kanang baki o kanang uwang. Asa wala na kaila ni kanang naipuwa, gapuwa. Dili siya pasayan, uwang ni. Kaya na uban nga ipanitan mo siya ang baki. Mo ni pinaka lami nga sudan diri sa probinsya mga par kung ano kanang kanoon nga mais. Unawa yung mga parang baki ba? Gi-on ni nang gitunuan. So mayong gabi mga par, so nauli taong probinsya karon. Nya timing kayo nga so mayong gabi mga par. Nya nauli taong probinsya karon. Kay ninga na gyud kayo kung ano yung mga kasya sa mga pagkaon mga par. Ito mga par. Kanang ani, kanang baki o kanang uwang. Asa wala na kaila ni kanang naipuwa, gapuwa. Dili siya pasayan, uwang ni. Kaya na uban nga ipanitan mo siya ang baki. Mo ni pinaka lami nga sudan diri sa probinsya mga par kung naka diri sa probinsya niya kugihan ng nga moadto sa pa niya nang manguha og baki og uwang. Di siya mapas mo niya. Parisan og kanang kanoon nga mais. Unawa yung mga parang baki ba? Gi-on ni nang gitunuan. Nya mga on ata. Ato ni ibahog mo parang sabaw sa baki nga gitunuan ba? Ato ni ibahog. Kay pila ka tuig nga wala ko nakakaon og balik inanay mga par kay tungod kanang nada sa siyudad ng inabuhi mo nang makauli ang tag probinsya o kung wala tay trabaho nya timing kayo nga pag-uli na ko sa probinsya kung nanguha sila og kanang baki diri kay karon on-uwan man gud ang kaning mga baki mo nay panggawas basta mag-on-uwan. Atak na atak. Naman ko sa katambo kong baki maparo. Nami gano. Yang buko gagmay yang buko. Muna sa dire pa ko sa probinsya sa una mga par kanang umilingaw mo ni panghaon mo ika gabi gabi imis lang magawas imis lang magawas og nang adlawan mo nang adlawan di ka makakuha ni gabi ra ka makakuha ni ay adlawan di man magawas ari ni sa gabi mo gawas. So difference sa piyok guys. Pero siya may laki, tanawa sa kalihan sa bayong laki sa piyo laki kay gamay kay sa ginani ba gusto nga nambay so sa pagkaon piyo first naon na siya punin na sayon supong lubot na supon Karon bili ko kaon og balik ani mga par. upon ang In fairness lami yun kayo ni. Dili ko siya kay kabaylo og lain nga sudan. Kanina yung sa anong support mga ba, nagpapasiya mo yung
mga par, nawa ng paa sa baki ba? Yung na nakalami og naw ang paa sa baki. Tampo kayo. Mas malami pag yun maayo nga para ito na ibahog urot. Ato na i-set out diha ang katong mukha ang tarong baki. Yang katong di wapakasuway ka og baki niya. Di ka makaog baki. Suway nyo ka og baki di ba puting namiya. Ingunahan ni diri sa probinsya mga par. O kugihan na ka. Manghuwag baki. Di ka mapas mo kay makasud-an juga makasud-an magyud ka. Ya kani siya mapar mo siya kanang uwag gitawag og uwang kay og sa dagat pa ni siya kanang awa kay og sa dagat pa ni siya mo ni siya pasayan pero lami pa siya sa pasayan mapar kay kani siya kay kuan man ni nang tambok man ni kayon pasayan nga. Napili ang pasayan ng sa uwang ari ko sa damit ang uwang. Dahil no? Dali ka malugtred. Ingat ka na.
Gamay ng gulo. Madet. Amo na nga tang-tang. Tang-tang. Oo. Suntoy ko na ni. Ha? Suntoy nga buhat na Si Kwan. Wala yung tangkir sa gasto. Pilit mo. Ha? Tadan ko inay kyo. Takanag mo yun. Padanan ka niya. Yan, katong di mga unog baki diha. Panuway na mo. Panuway na mo pa unog baki ba? Dili panuway mo. Panuway na mo kaog baki. At siyempre para mas usa mo bagid kalami. Ato na paresan ako ng butong bukod Diyos. Pag-uli ang signal ng wifi man. Sulbad good ang gutom. Dakan kayong salamat.